Hi guys! Welcome back again sa mong channel. Kin and Kim. To ana na nga. Daw may maglaag guys. Maga maglapok. Maga na maglapok. Tan-awon mo das kubasaan guys diya. Na guys, taghag kubasa. Kaso dahon ray daghan huway bunga. Daghan na siguro na bunga bi. Hoy, pag hinay in taon ginuko grab mong lapuka inday. Pag hinay day. Kada to biyo. Grabe, laag pa more. Sige, paghinay mo. Pagungan. Kaunakin. Lapok dar sa gian ng yes, uy. Dari bo bintaha, bawala mo ka natusunahan. Kita naman na mag-asami maglaag. Hinaykin. Ito katamak sa lapok, day. Hinay, kauna bi. Malintong. Kang ag-agi. Ganggangan guys. Kamang nagbantay na, nauman lagi. Mura. Tata na. Pagod na. May nagbantay. Ta, unaw day. Nagansa pa ang sarad to. Nagansa pa? Pag hinailiya kay madahug ka. Apa, naggahon. Nag-make up pa di ay. Nagkagawa mga tuon be. Kaya ako yung ahang tiwasag make up. Pag hinay bi. Nagpurmang iliya. Lagan zagado guys. Pag padaplin, ginoo ko madawhog ka na na. Tesa, wait sa. Grabe dar na po ka guys. Puka kayo oy. To. Careful bebe. Madawhog ka. Kuniti be. Sino. Pagtanaw mo na agianan sa nay. Has. Padung mira to ilas. Anita guys. Kalakaw. Kurang babit pagadzig. Pag hinay dangs. Unanas ka kin guys. Padung ni agi anana guys atos kuan tubod mangkausanan ba. Hanapay dakang dam. Tung panghuan nagkabibi. Kunang huwa sa floram eh. Muntita, urame. Ikaw, magbalik mo. Video ako na to guys. Hapit na mi guys. Maabot sa ila. Malaagan kasi mi uy. Balikat biglaag dari. Noon ko hampurman na sa banang kilay. Maramang kilay. Dracula. Say, nakasuwat. Dahil basahan na to guys. Dahil kuan nakasuwat na ah. Tapos ibabos. Dimili na. Ang basahan ba? Karadyo. Among pabasahan pag-apil. Pinay nakakaratula guys. Pahibalo. Pagbantay kay daghang iro. Uy, daghan na yung iro de. Unya og mamaak. Tag-iya. Uy, daghan na yung iro na ni. Barukin, bantay kin. Hindi daghang sigbinkin. Nga na bang araman ni mong duga dari? Nagaon pa ka? Pag hinabikin sa naikon. Pagbantay bikin ako ng daghang iro. Hanay mo na yung iro ang mga Brahman. Ha? Guys, diyaring abot pa ko daris. Bahay na mo. Hoy, naansa na pa rin anak magkaskalibangan. Inday. Ginoo ko. Lagi na, mura. Habag ay anan. Kaya ba kang gikan miglaing nasod. Naansa ba pagka? Kaya ba ang gikan miglaing nasod? Tama mo ka. Isa. Wano ko kay ba daris among bahay sa una guys nga na naman dai daghang iro. Buang na. To, una, dapay baboy nag-swimming. To ah. Gidog lagi isang tuanan. Ano ba pa nang swimming pool na ng baboy pa na tarang ah. Kaya ba kang gikan mig Amerika? Halo. Insa, waday welcome home na na. Wa. Na, ang ila ay. Ako ma. Awa mo. Ipili mo ko danin nin. Kasi na iro, pistulang karaan mo sa nuan ta ng mga dragon. He. Lagi na mama. Ano ba lang iro ang naghinuttok man? Ano na gatig? Na guys. Lagi na to kay way kaon. Guys, na iro nila naghinuttok na. Iro na mo. Na guys, aga mang iro naghinuttok. Isa to. Na problema ka nang uli mi dari way kanon. Dungan mo. Napisa dia. Halo, toy. Say nga dani. Tangiro ha?
Chay. Hoy, Chay, anong na Chay magadiha? Hinamin pagkagwang. Hinamin pa. Ha? Kay, nansa naman itong bahay, oy. Nahugaw na dahil kapoy kong silhig. Ano ba yung taon kang enhance tanang panabang na unsa na ba ka? Hoy, enhance tanang panabang, ano na ba ka? Wah, ilay ko ng papa. Ngano nilayas mag-amang-amas ka, amahas kaluoy. Ngano nilayas ang amang-amahas kaluoy. English kaso. Naku, ang lain, pindi des kaso. Maglatik ta tigin. Di ka maluoy, agi mong anak tanawan, og mo make up. Pastilan sa wani mo gi. Welcome home. Wah. Nagwapa na bagi mong anak. Mura na may nang timos. Nang mami. Sud ang walay. Nakada tumusod ka, basin insag na iring na tumugno. Ang tanawag ng mga... Chay. Ito giro, daghan sa dairo, daring napita. Oh, ginoo ko daghan na naman nagsigbin daning baja. Si Chin. Unsa naman tao ni? 2 years ra gani kuha na kauli. Naansa ra ba ni? Unsa na ba ang tao ni? Ay, Monster. isa nga na tong isa. Monster. Ito, anak mo, monster nga gamay. Makadlot. Monster! Dali, monster! Mura na kag makaon. Adede, ang monster, makaon ay lobster. Nabuang na. Kisam po na! Mimon. Oh, ginoo kong daghan ban taon na nagsigbin na ning baja. Awa to anak ko. Kangkang na. Hi, Mimoy! How are you? Kaning taho. Dapod. Sanite. China. Hi, Chay. Arang kaarte din. Diya guys, kanang huwi namin magkagwang na. Anong Chay? Chay. Kasi kaan ka ng isa tin. Say nga na. Uy guys, di aras kuan si Butyok. Mo ni igsuon ni Panda guys nga to sa puti. Napag na isa ka butso. Katus Panda mo tog katong dinani manung anhing. Napag Gikan sa bining. Panglaw. Napares gining. Kani sa mo ni igsuon ni Panda si Butyok na. Hi Butyok. Ngano ba ning Butyok kang bengaw man? Hoy, nang sa pakang iro kaga. Chok. Dili sa mama ate. Sorry, sa padul kay narabay panahon niya sa puto ni iro. Hi, Butyok-yok. Uy, laki lagi. Si Panda po kay laki yung putos Panda. Ay, chon din. Katos Panda mo tayo so kuan. Kang manong. Mingaw siguro lima. Mingaw siguro na. Mingaw kang Panda, At kyok. si bining ma. Guys, mga antanin nyo guys diya. May saging. Wow, dami-daming saging. Plus diya pa dyan. Grabing dako akad yung karnaba. Uy. Hey guys, mga antanin nyo. Nari, bagat eh. Kay bagat eh. Mga kuan sila ni kakilo. Mga 2 kilo siguro ni kapil. Akad nyo guys. Tigingin. Kapingin mo ka tigingin. Baligyan natin tingkaw. Harang ka palit na sudan. Ano baligya ron. Ay, ibon na. Ay, bunda mo, bunda. Nga anta guys. Damag nagluto tigingin. Pagdali mo, kaya nanay, helicopter. Gusto lang karaan. Aman na Petron. Guys, grabe ka dyan, may ka-ignorante nga ron sa una, guys. Ano na, helicopter. Mahalik kayo mo sa una ma. Babaji. Mubabay man ni sa una, bi. Kay mga kuhan mo na sa una na. Bye. Ba. Sa una. Arang dyan, may ka-ignorante helicopter, guys. Kay sa una, huwag na yung mulabay, magsimig, babay. Kay, Damay ma. aan man na magsalindanong dako. Ingan man ni ma. Sakay mo. Sakay mo, kay arong. Ang idnapon mo pang labog mo na itong kuhan. Labay ra magamang service, uman may hapita. Buang na. Bukan lagi yan, bi. Kapitan ko na nagkuhan. Ano man? Bad, mang kabi, oy. Kinsa? Na, impas ka dyan. Muna nami. Kay kanang na ay, napakoy buhaton. Balik. Bye-bye. Hoy, kagwang. Bye-bye po diha. Halo, bye. Karon. Sana. Yan lang mga yung nagtutikang-kang manggalya. Ang sama na may kaan, be? Ha? Uy, nag-usap-usap man na tubuwag bata. Ang sama nang ipit nila madari. Ha? Uy, sipit. Uy, lami, gail. Hatag mo, be. Kaan ka, be? Ano ka makaon? Daghan ko ah. Kaganahan? Ano? Sa ganahan ng tubo, guys. Tamis ko, no? Isip pagtabuan. Lami mo na kay tamis. Natural nga. Lasa. Saan pagka? Tarang nga gusap. Namanganta guys. Nansan yung buhok inday. Namang kang iring gibog mo. Namang isang tubo. Natawag. Ito, lagi kuha na imong tiilbi. Ngabig lang tubo guys. Liya. Kabunaw. Liya, pabulo ni Sean mo ko. Panglatos. Panglatos na yung mga bata mga kahigo. Kombate. La, usap. Kuya, usap pa.
Grabe ga. Ako na. Ya. Ni day? Grabe ga. Nawang ka dito. Kuan guys, tubo. Kumbatiwa. Awan nun. Diswabi ka na. Diswa. Kumbati. Tipid. Kapag. Zid. Ako ma. Sige mo day. Tagay kunin Zubi. Kanang pinaktakpan. Dapat daw. Kin ka di man mukaan uguan tubo. Ngantag tubo guys. Sila managay. Ako na. Ngantag tubo be. Kumbati Elia. Ngantag guys, ha? Pwede mo isindin sa mga impatso na pagka. Hadli ko, hilanta na pagka. Malaman sa bada. Magpagpagpagpagpag. Kuan damang. Kamiin guys, tamis ka adyo. Stick ulo mo. Kapag stick ko ka. Buka. Ha guys. Duha nga pagkukulat. Tamis siya. Pagkilat. Ako na mga bata pa may nga ni kanon mga kanon. Dali ra man kibkiben karon mo sakit na mas ngipin. Sabi nagnatay mga daot. Daot sa ngipon ba? Hoy, sagbot ninjo. Kagwang mo mga bata mo tanawin sa masagbot di kay katag-katag dari hagod mo pang tulian mahinaragam. Katag-katag ng sagbot. Ga inday be. Ano ang? Ang giipit. Lami man day pod guys. Muras gugmang kuan, gugmang Gabriel lami. Sama katami sa isang gugmang giatay. Oy, joke ka. A few moments later. Na guys, tanawa guys, purma sungajan. Dara hadleken. Ih. Naga hurot na ni sa dahon. Pastilan mo man day nitig biktima sa mga buwak dari. Mga pahak na. Ikaw gadang panwadsak ka. Ikaw ha. Wow, to. Oh guys, na guys. Jarang ilarag purma uy hadleken. Murag linta nga sungajan. Tana, uga. Jarang laina uy. Lingtap na lugo na. Si jaman day tikuan dari sa mga buwak na mo. Pinutin na. Diyan na. Di po na sila mukaan nung daw sili. Mazulang ato dato karong mahangan. Wala day padagaday kay kibkibon sa imong kamot day. Sus, mat. Sili, sus. Sige, dalian na imong trabaho ya. Oto, no, mana. Buting gumat. Hadli kakin. Kuakin patja. Kay Koy. Hadlo. magurot ng dahon. Patja. Diyan na nagpurma guys. Ma. Bibigit ang kuan. Ayaw, ma. Ang kuan ba? Dagan ang cinta. Dagan nagkagwang. Dagan man kaday. Hadli ka be. Bisa sundang biket ang kuan bi. Oh guys, tiya. Jara. Ang lain nagpurma. Hi. Sukin. Ang ilarag purma sungajan. Hi. Namo din itikaan dari sa mga buwak, mga dahon. Tulang karaan kang sungajan ka jo. Ha? Sa? Na? La sige, ang sanam na mo sa nilas inday na baliktad na nga. Bali naman na. Ang sama na uy. Jesus, ang tawanan. Mo din zetik pahak-pahak darhi. Mo din nga pahak. Ay, jara guys. A few moments later. Guys, shout out tayo kuno Rujin Maputol sa Tanay Rizal or Taytay Rizal. Basta kay dapit kalipat ko sa dapit ng ilaha. Rujin Maputol na isang channel guys tanawan ko na sa ibus. Ug ni Chin Labuchin Vlog. Wala pilang channel na sa ibus. Bisita up niyo guys. Mga to open niyo sila. Hindi akid. Ay, medyo na makatabang pud ta. Yes no. Guys, mao na to ang mga video kong adlaw guys. Salamat sa inyong kanunay pagtan-aw. Nahinay. Nahinay rang kuan. Daghan kitong salamat guys. Don't nyo kalimti pag-subscribe, like, o pag-share ang among video guys. Salamat. God bless natang tanan.